Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Pizza size na kini sa bulan sa Disyembre. Unsa may nagfiesta ron? Fiesta ron sa Siyatan. So happy fiesta ha mga Siyatanons. Kumusta na no? Naginaot ko nga malipayon. Na-assign biya akong Siyaton mga higala. Mga unong katuig siguro na-assign kita. Dugay-dugay sa ko din ha. Kaduha ko nagbalik-balik. So medyo daghan sa tag mga kaila din ha. Ginagmay no? Amot og ang ato ang PPC President si Sir kuan pa ba gihapon Sir kini Kiliope or sa nila apelyido ron kay diris man huyon kuan man ni sila Kiliope pero diris sa Siaton medyo murag na usog ila ang gamay nga apelyido no. So muna no inya daghan pud ako pong timbayaon di ay og mayong mudto ang ato ang mga kaigsuonan din ha no. Kumusta na? Nang hinaot ko nga naa kamong namalipayon ninyong gisaulog ang fiesta sa patron nato din ha no mga nga mao si Saint Nicholas de Bari no niya kini si Saint Nicholas de Bari gianggaan po ni siya og Santa Claus no tungod lagi kay tungod sa iyang kinaiya nga mura gyud po og Santa Claus no kay kuan ba ni siya obispo nga magsuroy-suroy magdala matimpong Pasko magdala og mga pahalipay sa mga bata no Christmas gift ba muna nga gianggaan po ni siya nga siya mao si Santa Claus no kay obispo man ni siya sa Bari Italy. Ayan no nahala no may mudto na kanatong tanan og happy fiesta ang atong mga kaigsuonan nga mga Siyatanons kumusta no? Abino areta mahigala sa atuang CBCP News balitang simbahan ining kamudtuhon ang Diocese of Cubao malipayon karon nga ilang gidawat ang ilang bag-ong obispo nga mao si Bishop Elias Ayuban no usa siya ka Claretian missionary ug gani siya karon ang nagdumala dinha sa Diocese of Cubao sa iyahang pagka-obispo no bago pa siya nga na ordinahan pagka-obispo ug na-install usab siya isip obispo sa Diocese of Cubao. Unya matud pa mao kini ang mensahe no ni Pope Francis alang sa bulan sa Disyembre no matud pa niya Christian hope is a gift of God that could fill our hearts with joy. Ayan no Christian hope is a gift of God and can fill our hearts with joy. Nga sa ato pa matud pa kining paglaom nga Kristohanon no usa kini kagasa sa Dios ug kun anaa kaniini makanunay gyud nga magmalipayon ang imong kasing-kasing. Tinuod man gyud po na no. Sa mao kadto mahigala mga balitang simbahan ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Bueno, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon ug ari kita sa ato ang Saint of the Day o sa ako nang ginaingon ang atong santo karon mao si San Nicholas de Bari no Bishop of Myra no and known for gift giving to the poor. His feast was noted as gift giving extended to Christians no Saint Nicholas gianggaan sa inspired ni Santa Claus ang iyahang mga binuhatan no muna nga nahimo siyang usa ka legendary nga obispo no kini si San Nicholas de Bari kay ang iya yung gipakita kinaiya susama man gyud ni San Nicholas kining old Saint Nick kini ba si Santa Claus ba wala no so muna nga karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong santo patron sa simbahang Katoliko nga mao si San Nicholas de Bari nga gianggaan gid siya og Santa Claus no sa kabag-ohang panahon tungod lagi sa iyahang kinaiya nga pagkamagihatagon ilabi na gayud sa mga kabus.
Mao kadto manghigala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug ari kita manghigala sa atuang catechism. Catechism na ta manghigala, no? Ang ato karon hisgot-hisgutan og pamalandungan mao kining Article 6, no? 659 sa atuang catechism, no, of the Catholic Church. Ang atong pamalandungan karon, He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. 659, human nga nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo, 40 siya kaadlaw nga nakig-uban sa iya mga tinun-an sama gyud sa usa ka ordinaryo nga tao, no? Ikaon siya uban kanila ug nanudlo siya kabahin sa gingharian. Apan pag-abot sa ika-40 kaadlaw, mikayab siya paingon sa langit ug nasalipdan ug sa dihang nasalipdan sa mga panganod ug milingkod sa tuo sa Dios sa trono. Kung atong basahon ang buhat sa mga apostoles, kapitulo 1 bersikulo 3, mao kini ang atong masabtan, no? Ug didto na makaingon kita nga ang pagsaka ni Kristo sa langit agi og maoy na pagpakita ni Hesus sa iyahang pagka-Dios, no? Katong pagkatawag din niya, mura ra siyang taong ordinaryo. Atong pagkabanhaw niya, mura ra siyang ordinaryo nga tao. Kaya likaon, ragod po siya, no? Tulong ra po siya, inom po siyang tubig. O tao, ragod, bisan kung nabanhaw na. Pero sa diha, nga mikayab siya sa langit, o niya, nasalipda na sa mga panganod, o ni gani, gituuhan nga milingkod na sa tuo sa trono sa Amahan, dito na niya gipakita ang iyang pagka-Diyos, ang iyang divinity. Ang pagsaka ni Kristo sa langit, sumpay daay kini, no, sa pagkatao ni Kristo, no, ang iyahang ascension ug ang iyahang birthday, aduna daay kini kalambigitan. Kini ingon manggod siya sa Juan kapitulo 16 bersikulo 20. Walay makaadto sa Amahan gawas lamang ni adtong nanaog gikan sa langit. Walay makasaka sa langit gawas lamang ni adtong nanaog gikan sa langit. Buti pasabot niya nga ang ordinaryong tao dili gyud ka makasaka sa langit sa imo-imo rang katungod, no? Kung ikaw ra gyud, no, dili gyud ka kasaka sa langit. Kay ngano man, di wala man ka nagigikan sa langit. Dara man gyud ka syuta. Pero magtud pa ni Kristo kadto makasa langit, mao lamang katong nanaog gikan sa langit ug misaka paingon sa langit. Pero pasalamat kita sa Ginoong Jesucristo kay bisan tuod kung wala kita nanaog gikan sa langit, makasaka gihapon kita pinaagi sa iyahang pagkabanhaw. O, sa ato pa, ang iyaha di ang pagkabanhaw, aduna di ay dako kay kahulugan kanato. No, kay niingon man siya sa kining matud pa niya, kung iisa na ako gikan sa langit, paduulon ko ang tanang tao diri kanako. Nagpasabot kini nga human sa mabanhaw, dadon kita niya paingon sa langit. Padayon ang iyang pagpatiliwala tali sa Diyos ug sa tao, kining gitawag natong high priest or pangulong pari. Siya ang nahimong pinakasentro sa misa nga atong gisaulog adlaw-adlaw. Oh, klaro ba? Sa ito pa, ang pagkatao ni Kristo, kuan di ay kanang gitawag natong adunay koneksyon siyang pagkabanhaw. Kaya nga naman, sa diha nga niingon magud siya nga walay makasaka, walay makaadto sa Amahan gawas kung gawas di adtong nanaog gikan sa langit. No, sa tupa katong nanaog gikan sa langit, mo ra puti makasaka. So mong gisulti ni Kristo nga kung kita ra dili gid kita makasaka sa langit, pero pinaagi sa iyang pagkabanhaw matud pa niya, kung iisa na ako gikan sa langit, paduulon ko ang tanang tao diri kanako. Nagpasabot kini nga human siya mabanhaw, dadon kita niya paingon sa langit. Nahimo siyang mediator tali kanato sa Dios ug pinaagi kaniya makasulod kita sa gingharian sa langit. So salamat kay Lord, no, nga imo day kaming gitagaan pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Adto pa ang kahulugan di ay sa paglingkod sa Dios atong Ginoong Jesucristo mao kini. Yan napakita niya ang kahimayaan ug ang dungog sa iyang pagka-Dios ug pagpahimutang sa gingharian ni Kristo ug katumanan sa panagna sa mga propeta. So muna, no, munay kahulugan, He ascended into heaven and is seated on the right hand of the Father. Sa ato pa pinaagi ni ining atong gituhan bisan tuod kung kita tao lamang apan tungod kang Kristo nga nabanhaw ug tungod kay giisa man siya sa langit, kita usab
iisa paingon sa langit. Kung kita mutuo kaniya ug mag-ila kaniya nga atong Dios. Okay, klaro? Nahala rin ata manghigala sa atuang additional nga catechism, no? Usa ka importante diri ta dapit manghigala, no? Pananglitan ang record sa bunyag, pananglitan wala record sa bunyag. Boy, di ba nga magpabunyag usog aron may record na. Ang tubag na anak, depende na siya, no? Ang baptism lang kung invalid ang unang bunyag. Valid, pero kung invalid, valid, tagaan lang ka og condition ng baptism. Sa atong tubagon ha, panalitan pa der, wala may record sa bunyag. Pwede ba nga magpabunyag na lang may usog aron may record na? Ang tubag na anak, magdepende ka na, no? Tungod kay, pwede ang bunyag kung valid gani, dili na gina siya kanang usbon pa, no? Pero kung invalid, pwedeng usbon. Pero kung pananglitan o walay record, tagaan na lang siya og conditional baptism. Nga sa ato pa, kung pananglitan o invalid ang iyahang primero nga bunyag, mavalid na. Pero kung valid na ang iyahang bunyag, conditional na mo na gito siya. Pero kung tagaan data og conditional baptism kung walay record. Okay, no? Question. Padre, kanang mangumpisal ta, pwede ra ba nga dili ra nato itugan ang tanan natong sala kay maulaw bata ba? Di pwede ra na nga dili na mo itugan imong mga sala tanan pero dili na mapasaylo kanang sala. Kinahanglan nga imo gyud ang kunon nga nagkasala ka. Kay usa sa mga kinahanglan nga sa maayo nga pangumpisal, kinahanglan nga imo gyud nga itugan ang imong mga sala kung imo kining kinulsulan. Sa ato pa kung gusto ka gawas og wala nimo tuyo no, nalimtan na nimo pero imo ra gyung gituyo nga di ra gyud nimo isulti kay maulaw ka kanang sala wala na mapasaylo, no? Tug-an gyud tanan ha, no? Okay, laing pangutana padal sa may unsa may imong hunahuna nganong dili man gyud mo simba ang usa ka tawo bisan unsaon. Daghan kayong rason ngano nga ang tawo di gyud mo simba. Pwede nga aduna siya gikahiubsan sa ilahang koraparoko o baka aduna siya kanang gitawag na kauban sa lihiyon nga iya nga gikasukan, no? Noon mo na sa nga di gyud mo simba pero doon na po'y uban nga kulang gyud sa pagtuo kabahin sa misa, no? Kana bitaw moingon bitaw ka ato og kana simba-simba walay na dato og simba mo na. Kalagmitan gyud ang pinakarason nganong wala sa simba-simba, kulang gyud na sa pagtuo. Samot na gyud kon pero ug palitan og may pagtuo gamay apan nahiubo sa pari kay nakasabaan ba dagway o unsa sa banda nga di na siya mosimba. Okay? Daghang salamat. Dinhi na lang ako puto kay gala kay medyo busy ko gamay. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Don Academia Cab mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.